Hi, good morning, good morning. Magpakpak ta, mag-upak ta, kuan. Batong kay, gibalik na bigi gapon nga batong. Muwang naman. Liso na may kuan dani. Liso ray ani, liso. Tambal na kuan, arthritis. Arthritis ang dani. Lawi na dani arthritis ang kaon. At mga mga hoy na dalas pakilid. Ang puong may kahoy ng Pedro, grabing daghana. Puong ng kahoy. Mula na may taong kaliwaros dani, mahinong dan. Bugot-butog daghan. Morning. Dagmahaw, adobong batong, sagulan o pila kalagas nga manok salin sa sabaw gabi. 5 minutes later. Mga dito lampay. Pwede ito kaling at pwede tayo ka. Mawan ko. At hindi ay bibidani. Ano ba yung sangit man? Ano ba kung ibundong mo naman? Dito rin. Lasik. Lampas. Umod yung bulang hanggang no! 5 minutes later. Excited as kaya na, nangipos na sinayhay. Di lagi ko. 5 minutes later. Hello, good morning. Thank you, Lord, sa gasas kinabuhi. Another day na pud karon, Mother's Day dayron. Happy sa tanang nanay. Happy sa tanang nanay sa tibok kalibutan, especially nanay Lolita, especially in heaven, Mama Tasya. Happy Mother's Day, sister-in-law. Happy birthday. Happy Mother's Day tanan-tanan. Mga abid fans, happy Mother's Day yung tanan. Kamusta mo? Especially Ma'am Yuning Ayop. Happy Mother's Day. Ma'am Cherry Ulrich. Ma'am Emily Gonzaga. Happy Mother's Day.
Sa tanang mga nanay di ay Happy Mother's Day ni natong tanang mga nanay Violet, Harlin, Florami, tanan mga sister Gizin, Ruby Provinciana ug sang kasin diha sa San Isidro, Leonora. Happy Mother's Day tanan di na mo tagsa-tagsaon kay di na mo maihap. Sa tanang mga nanay, Happy Mother's Day nitong tanan. Sa mga nanay, Ingracia Moral diha sa Saudi, Happy Mother's Day. Ma'am Vilma Macabalo, Happy Mother's Day. Ma'am Sara Laila Amid, Happy Mother's Day tanan. Ug ni Ma'am Edina Orada Kanyite, Happy Mother's Day lagi tanan. Madam Lilian Anthony and family sa Upper Cambaha, Happy Mother's Day. Karon Mother's Day ron ja maghatod ko sang apo atus kuan ila kay chat na Selin. Ambing tang tanan sa mga nanay, adlaw sa mga nanay ron. Tigang rami paw kay request tus kaya sa adlaw og sinigang. Ito na gimong tatay merkado, manay dang gipalit kay mo biyahe miros kiya kay maghimo kog tindahan sang uli na ho. Happy Mother's Day saron. Ha baron? Suan lagi. Isa lagi ron. Dahil mo suan. Happy Mother's Day kismana. Bawkin sana. Happy Mother's Day Mika. Julie ba siguro na? Sana, ano ko kaila? Mita. Julie. Ang kailan. Nanay. Ang Julie. Happy birthday Nay. Happy Mother's Day Nay di ay. Nailin. Happy Mother's Day Nanay. Mga Mother's Day, mga Oh, Mother's Nanay. Mga Mother's Nailin. Kiss. Di, ikaw gibinuangan. Ingag si Julie ka. Bisang sinsis manang. Kayo kakita. Hap na lagi. Nagigdihig na mahayahay. Katrabahoon mo guys siya. Ha? Katrabahoon. As manang, Ano man? manang, Ah. manang. Wala. Ang katubangan sa namin. Ha? Pwede ba ito ikuran? 5 minutes later. Good morning, Ma'am. Happy Mother's Day. I love you. God bless you. Always, Ma'am. Mabay ka. Otro. Dili. Dili. Sa. Ampeng. Liksi. Ito namin, Liksi. Balik. Lahat. Nandihay nami. Kandi jay. Sunod gindolman. Gindolman. Gindolman nami. Gindolman. Dali na no. Malira. Duero. Na.
na na. Ano yung makdo diya? Hindi man lang makdo be. Makdo na di Jollibee? Makdo na. O Jollibee? Nay makdo diya sa kanan siya. Sikiyak makdo. Mga kalamay. Kalamay na ang mga tao na. Hindi na nagagawa mo. Nagtitindan naman. Parang pure gold. Oh, dito dahil dito. Grabe nila lugar, grabe nila lugar. Dira di kusbay gikan ako ng katod ni kuya o ka video siwas dito pa doon sa tabuan kay biyabat ko wala ilang sakay na migbaw-baw madto naman ni karon kay nanay baw-baw sa una balabal ang pretty pus baw-baw sa 70 because junction pa doon sa tabuan 70 ang isa naka 140 pud miskiya sa so, ano makabidyo pag abot kay kuan lubat mo ko ulit so kay maghimo ko suma na andam akong dahon. Gamira kong sumalog ba ito sa pilahan, inigbutar. Alam na yung mga kamamiso. Ako kabidyugan niya pagmas dahon kaya di ako patugtog. Kaya malamang bayog na yung patugtog na sa amo na yung sakop. Tuwak baryo ko sa sounds. Inazig kapugan, ugma, butuhan na. Isang tulog na lang, butasyon na. Kabaanan ng mga lansaminturon sa ilang kahimtang kasi mo labos ilang buto kita laman ta Happy Mother's Day tanan mga nanay